Ato ang ipakita ang ato ang naagi nato sa paglimpyo. Amo anang gisunog ang ubang mga sagbot. Padulong dito.
tunga. Isa ka litro tunga. Kaya nakadakot ako man yung hawa ko din yung isa ka pa. Adire, atong mga batong-batong nimo. Dito sa layo. Patago na mo. Kapag lubak-lubak mo na ng tapakan. Adira, ana-anang mga sagbot. Nya butang nga yuta para dili lalom kayo. Daghang kay tambak ba. Ato ang ipakita ang ato ang naagi nato sa paglimpyo. Mauday ni diri. Pag humanog grass cutter. Kini diri. Ya. Amo anang gisunog ang ubang mga sagbot. Mo diri. Ana padulong dito. Hawa na, pwede na ni siya tamnan. Pero kani diri nga side kay ini na imburnal. Mao na siya mahimong dalan. Padulong dito sa gawas. Mao na siya ay tiwasunon ako grass cutter ini ka harvest ani mais. Ini ka mag-harvest ani nga mais. Bahatan na ni dito dalan. Na street dito padulong sa wala ka ba itong kawayan. Mao man ang atong grass cutter ako sa pika side. Padulong punto diri. Mag-abot to sila diri. Mao na ni. Nya mo to dito ang payag. Mao ni dalan diri sa sakyanan. Pasulod to diri. Ya diri to parking kining akong gipalapalahan diri to nga side parking sa kinan magbabag.